Saan na kang kahoy ditapok rin nga bungkag naman eh. Dulaan ako ng mga bata ba. Mayon ni kahoy na to kay nigulan-ulan na tayo makahoy. Ay ko na to ni. Pre! Oy! Oy, mas! Kami, pre! Oh, sige, sige. Kisam na mo kauban eh. Pailay, labutan na mo kauban. Asa man no? Ay, pero lang, balik lang meron. Sige, sige, sige. Ayaw mo diya. Oh. Sa mo to ko bang mari man? Karon mo ko kita ato ba? Wa magipila-ila sa kuan, diretso ra man pud sila. Asa mo tutong duha to madto to? Laag na pud to ba? Ay. Lata na gining kahoy na ko diri ba? Pre! Uy! Oh, pre! Hoy, butang ka, pre! Ay, butang sad. Sumali! Asa mo sumali ato? Huwag ka kabantay niagi akong asawa di, pre. Wala mas balay? Wala mas balay ba? Kung lakaw ito may palingke? Imo asawa? Oh. Murag na ako'y nakitaan ganyan ba? Asa, murag si Mari gito lagi. Namo tayo kauban. May kuyog. Dua sila. Ayo, pag-anak, pre. Alagi. Dua ka rin sila kabok. May kuyog to. Lakaw na di sila trigger niya. Nagtapok ko ni kahuyo. Alagi. Tinuod ka, pre? Oo lagi. Dua lagi sila kabok. May kuyog gani siya. Isa. Sige, pre. Bantay na lang karon, pre. Tama din kutob na ko ba? Bantay na lang karon. Karon ka pre. Isa hangin na to kumpare kay grabe. Pirti kasi luso na ang iya sa iyang asawa. Grabe na tawa raw. Kung sa reaksyon na. Lang siya kabalo nga. Hindi mo itong kuyog kay papaya man yan mo to. Klaon to karon. Aw lang ina ron. Di siya ko mahimutang, pre. Balit siya ko, pre. Kasi na ko ka to. Duna siya ko ba? At nawalan dito basi dito suman. Aray mo, Trini, ay! Uy! Soka! Ikaw din, Mads? Nagkuhan-kuhan na gani mi diri o, nagkuhaming duwa o kay Lido na gani mi diri. Abi na kong lalaki. Mari mo siya. Mata si pare kedua jadi balik dia ko pa mo Klaro, pre ba? Pre! Oy, Huwag siya kay klaro, pre ba? unsa dito? Babae mo ikaw ba, pre? Hindi ko ka lalaki! Wa man kanang utana kung kisay Salamat kauban. na! Wa man kanang utana kung kisay kauban niya. Kay basta nasi kauban. Sagdan niya! Pagtitasa kong gibakan! Kumangga. Tak mo mo ba to? Aw. Ay, pare ko ba? Namugas to. Mayroon po na eh. Sino itong pangita? Bakit mo to? Ito ka?